Juan Kapitulo 4. Nakigsulti si Jesus sa babaeng taga Samaria. Ang mga Pariseo nakabalita nga si Jesus nakakabig ug nakabunyag ug mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Panang matuod mao nga si Jesus mismo walay mangunay pagbunyag kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga giganlag Sikar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Tuwa ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungura ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paim na rako." Ang babae mitubag, "Hudyo ka ug ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo ka gayud unta kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babae miingon, "Sir, wala kay timba ug lawom ang atabay. Asap ka man magkuha ni anang tubiga. Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom ni ining tubiga uhawon pag-usapan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayod uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan." Ang babaye miingon, "Sir, hatagi ako ni anang tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanha sa pagkalos." Ug giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nanhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babae. Si Jesus mitubag, "Husto nga giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong giipon karon dili tinuod mong bana, tinuod nga imong gisulti kanako." Ang babaye miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Pan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gayod simbahon ang Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babae, tuhui ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba ni ining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, pan kami mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon anian na nga ang matuod nga magsisimba magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug katong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mingon kaniya ang babae, "Nasayod ako nga moani ang Misayas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako ang nakigsulti kanimo, mao siya." Niadtong higayon na nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babaye. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babaye kung unsay iyang gusto o nangutana kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babaye. Unya gibiyaan sa babaye ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo, "Dali kamo ug tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Misayas?" Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Jesus, "Rabay, kauna." Pansyaming tubag, "May pagkaon ako nga wala ninyo hisayri." Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, "May nagdala ba kaha kaniyag pagkaon?" Si Jesus miingon kanila, "Ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo mga 4 pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Pantan-awan ninyo ang kaumhan, hinugna ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani makadawat og suol ug hipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagoi. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon
panahon ni adtong lungsura nanuo kang Hesus kay ang babaye miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Hesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didtong duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Hesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babaye, mituo na kami karon dili na tungod sa imong gisulti kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayon ang manluluwas sa kalibutan. Giayo ni Hesus ang anak nga lalaki sa usa ka opisyal. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Hesus sa Galilea. Kay siya mismo nag-ingon, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga Galileanhon kay sila miadto man sa Jerusalem sa kasaulugan sa pagsaylo ug nakita sa tanan ang iyang gibuhat didto. Busa mibalik si Hesus sa Kana sa Galilea diin ang tubig iyang gihimong bino. Ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan nga may anak nga lalaki nga nasakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Hesus miabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Hesus ug minghangyo kaniya nga muadto siya sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himalatyon. Si Hesus miingon kaniya, wala gayud kaninyo'y mutuo kanako gawas kung makakita kamog mga milagro. Ang opisyal mintubag, Sir, kuyog na intawon kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Hesus mitubag kaniya, lakaw na kay ang imong anak na ayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Hesus ug mipauli siya. Samtang nagpadulong siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya, iya silang gipangutana unsang orasan na ayo ang iyang anak ug sila mintubag. Kahapon sa alauna, gihuwasan siya sa hilana. Unya nahinumdom ang amahan nga maugayod kadtong orasa nga gisultian siya ni Hesus nga naayo na ang iyang anak. Busa siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay mituo kang Hesus. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Hesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea.